Good morning mga amigo, mga amiga, mga inday, mga dudong, manang ug manoy. Mayong buntag. Ana usab kining inyong amigo si Bisayang Guapo. Si Buboy aka Bisayang Guapo. Sayo sa tag lakaw karon kay maadto og public park, duha og tennis ning inyong amigo si Boboy. Late na og mata. Time check 6:21. Sa 21. Kay layo pa akong adtuan. Kay mo duha og tennis pasingot kay para mawa ang kalaay. Ang stress. So karon walang gyapon agianan. Sa padong akuan mo ni siya dire. Ano siya ang agianan. Ang agianan si Manoy Dilabang. So na siya mga amigo ha. Mo respect kita sa pedestrian user. Okay, sila man mo inay dakong katungod sa pedestrian lane. Mga respect kinsa mga driver sa sound silang naay katungod. Pero ang mulabang nawa sa pedestrian, katungod sa driver. Siya ang mas kuano katungod. Karon Biyernes dire sa Dubai, UAE. Ano siya kung sa ato pa Domingo dire yara kuha ng alarm. Ako na kuha ng alarm sa balik. Lagyan po ni agianan na to. Padong kog duty kog muadto do og tennis. Pero next year next week sunod semana di na ko maagian dire. Balhin naman may bukid-bukid. Lain na sad akong agianan. So inyo sa makitaan, lain na sad ko. Lain na sang karsada akong agihan mo atog duty. Og mo adto og kanang duwa og tennis. Lain na sad. Ito na sad ko sa north dapit. Panorte ko. Karon diri man ko sentro. Kung sa Cebu pa sentro. Ako sa sentro, sa siyudad. Karon adto ko sa south no. So lagi south. South. Hayag naman gyud. Hayag na gyud. Late na ko. Daghan ang aron adto. Bit mo ko nakamata. Mga amigo. So atong kusog-kusugan gamay ang ato ang pagpadagan. O kuan ba day ito ay magkalimot ha sa pag-like, pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, si Boboy ang Bisayang Guapo. O don't forget to click the notification bell para update mo sa akong mga vlog kuno diri sa laing lugar kay na mamanta diri. Kauli na ta sa ato ang yutang na tawhan. Magkuha na ta sa Pilipinas na ta mag-vlog na po diri so lang kuan mo ya to para to ang
tanaw-tanawon sad kung mo for good na ta namod na yung lugar o kuan diya sa mo ang lugar. Musta naman mo? Wapa mo na-appeal sa Bagyo? Sa mga na-appeal sa Bagyo, salamat ng puta nga wa kayo tama kuan na luwas ta bisan appeal sa Bagyo. Nakapait karon nay kuan sungog-sungog yun sa panahon. Apay COVID, Bagyo pa. Pero wala, mamang ang ato ang kinabuhi. Ay, layo kumanggit taon ko ani day. Kusog-kusugan na to gamay. Kay kuan pa ang traffic, nakaon pa. Yung taon sa red kay lisod na late na punta. Ay, sus, hayag na gyud. Hayag na, late na gyud ko ani. Maka third game na siguro ko ani, third game or fourth game. Na ko ate. Nakanindot sa dire kung mga manuha ayog tennis ay libre nga court dire. Libre sa tanan pa unahay ilang first come first play. Pag late ka init na kayo magkuhan dua. Oy, musta o shout out go sa akong mga amigo, mga kabats nga mga nitan-aw sad sa akong ang vlog karon diha sa Cebu City, sa South Dapit, sa lungsod sa Dumanhog. Kumusta mo diha tanan ako mga batch, high school batch, college mo pa college anyway. College naman to. Ang ginitiwas mga wala ko i-batch sa college. Hayag na gyud ni taon. Wala ko i-batch sa college. Ang batch na ko kuan ra gyud high school o elementary. Ako mga kabatch high school o sa elementary, kung asa man mo karon mga lugar sa kalibutan, ay yung buntag ninyo kay buntag ko man diri sa kuha. Kamo na lay kuan kung unsang mo kada gabi hapon. Kumusta mo? I hope nga anamo sa mayong panglawas. Amping ako mga amigo, mga batchmate, mga parente, kamo tanang mga tao camping ta kay si Mr. or sa tawagan na Mr. Mrs. or unsa si Kubido, si COVID na apagihapon nga kung kita ha, magmask kita perme, parehan ako ba, nagmask mask or pwede mag-gloves, magbuga sa kamot, pero ang importante good magmask kay mo rin ato ang pagpanalipod sa atong kaugalingon kay pa may baksen karon na diri dapit dool na lang kani akong atuan mga amigo, mga amiga kuani siya kanang public park sa Al Rashidia kay katong akong gi-vlog nga
motor mo sa public park, wa na nagduwa nga to karon kay gikuhaan man og net. Na reklamo siguro ang kuan mga dool nga mga balay kay saba mo kay ning mga magbasketball god. Ya, daghang yang tao ay social distancing. Wala. Kanina lang dire kay remote na siya area nga gamay, remote nga lugar layo sa mga balay kay katong uban nga gipangkuha og tennis nga net ug mga ring sa basketball pangkuha support. Kuha raman kanang karsada ray nakauwang balay na dool kayo sa tenisan. Karon layo na siya, okay na siya duaan. Nata diri dool na ta. Diri sa unahan mo right turn padung na sa park diri right turn padung na Dalhamar sa 10th Street. Right turn, first right turn, then first left, first left. Ayun naman dito. First left, then first right, oh first left, then first right, first right, first left, then first right. Mauna ni siya mga guys, mga amigo, mga amiga. Hala kadaghan ng mga sakyanan. Mauna ni ron. Kaubo na ta ani. Kapila na ka kuan nga layer nga makuan. Ano siya guys? Ano siya diri guys, dapit ta. Ano siya diri? Ano siya diri? Ay. Ano siya diri? Mga abay. Okay, bye-bye. Salamat sa inyong pagkuan. Bye-bye, salamat.